Dinhi gihapon sa baybayon sa Dapitan City, mag-abot ang mga residente o mga bisita gikan sa mga silingang lugar sa Dapitan pagselebrar sa Easter Sunday. Kay paborito kining kaliguanan, di lang sa mga residente ang 7 ka kilometrong baybayon. Tungod presko ang hangin dinhi, swak aron makapabugnaw sa nasinating kainit sa panahon. Sama na lang nila CJ ug Kate nga gi-enjoy ang pagdula-dula dapin sa baybayon. It's very fun. So many people in the dagat and then nag-vibe rabit ang mga tao. It's relaxing. People are having fun. People are drinking. People are having what seems to be like the best time they've had. Namin sa dagat, hindi ka siya lang taon, especially nasa sunset nga, makita. Ug aron mas mahimong lingaw ang selebrasyon sa Easter Sunday, dunay pa-contest sa Easter egg artwork. Diin, i-paint sa mga artists ang mga nailang suruyanan sa dapitan sa mga Easter eggs. Duna say mga tradisyonal nga padula sama sa palosebo, live band, bartending show, ingon man arnis. Ug karon, duna nay libreng mga cottages nga ipagamit ang lokal nga panggamhanan sa mga gustong mag-relax sa Dapitan Beach. So ang atong alam po nga, we have to observe cleanliness. Kay ato ni, while we enjoy, kinahanglan nga kuan punta sa ato ang environment. Clean as you go. Sa mga gustong mogamit sa libreng cottages, mamahimong mo bisita sa buhatan sa City Tourism aron sa pagpa-reserve o di kaha motawag sa in-charge niini nga si Cyril Ilumbaring sa numero 0926-086-5191. Padayon sab ang paghangyo karon sa lokal nga panggamhanan sa syudad agi sa City Tourism Office. Nilang mga nanag-iyag mga gambalay nga kun mahimo ipabilin ang karaang hitsura niini isip pagpreserba sa ilang heritage tourism. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.